Gipasalig sa Special Investigation Task Group kon SITG nga tutukan nila ang kaso sa pag-ambush sa mga Reluya ni atong miaging gabi sa Talisay City. May duha na ka mga persons of interest ang gitanaw sa kapulisan. Kini gitutukan ni Nico Sirit. Nagtigom na ang Special Investigation Task Group o SITG nga giumol sa kapulisan aron tutukan ang kaso sa pagpang-ambush sa mga Reluya ug mga kaubanan. Matud sa tigpamaba sa SITG, may nagkadaiyang mga tahas ang mga units nga milangkob aron mapaspasan ang pakisusi. Sa pagkakaron, dunay duha ka persons of interest nga gitanaw ang kapulisan nunot sa nahitabo. Wa pa hinon sila mo detalye kung kinsa kini. Sa pagkakaron, dili pa nato ay ma-divulge kung kinsa na mga unless kung bisa mga tasking nato kay na may tao nga gitasking nato na unit gitaskingan ato para magpalapan. Si PNP Chief Oscar Albayalde mihatag sa kapulisan og duha ka semana aron sulbaron ang kaso sa pag-ambush sa mayor nga misangpot sa kamatayon sa iyang bana. Kay kun dili bahad niya may rilibuhan nga mga opisyales. Paninguha na may ubitang hapit kada daw ta nagkis conference para makuha na itong update sa mga tasking kada unit. Kaya within 2 weeks, kina niya ma-solve na ito ng kasuwa. Apan bisan kung may ultimatum sila, pasalig sa kapulisan, pulido nga pagtrabaho. Gisigurado na ito nga, kanang atong ma-aristo is mo'y tinuod yun nga. Tinuod yun nga perpetrators or even kanang ang utok yun. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sireno, Balitang Bisdak.